Time out una kini mga barangay tanod sa Mandawi City kay misalmot sila sa lain-laing pa-contest karong adlaw sa gihimong Tano Day nga subay sa kaduhukan sa Charter Day anniversary. Nagtigi ang mga tanod sa gihimong chess ug dama challenge. Tri sa mga tanod gikan sa lain-laing barangay ang miapil sa chess tournament. Samtang dusisab kanila ang sa dama. Tagsa-tagsa mipakita sa abilidad sa board game, labi na sa chess nga dunay time limit. Tulo ka rounds sa torneo ang ilang giagian. Una, mideklarar ang kampyon sa duha ka torneo. 10,000 pesos ang nadawat sa Minaog, 7,000 pesos sa second place ug 5,000 sa third placer. Kabaw sila. Nakita na ko na yung mga kusog na player gid sa atong mga tanod sa chess ug dama. Kalos Ginoo, nakatsamba sad last year until now karon murag naanad sad ko nanay oras. Ya ako thankful lang pa kayo ko sa nagpasiugda kita ni.